Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan ug bag-ong mga panig-ingnan sa mga birtud. Itugod nga diha sa pagkamakugihon ni San Alfonso Maria alang sa kaluwasan sa mga tawo, makasunod kami sa iyang mga lakang aron makadangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Levitico. Ang Ginoo mingon kang Moises, mao kini mga adlaw nga gipili sa Ginoo aron sa ulogon ninyo ang mga adlaw alang sa balang panagtigom sumala sa gisugo sa Ginoo. Sa ikanapulog upat ka adlaw sa unang bulan mao pangilin sa pagsaylo. Kung ikanapulog lima ka adlaw sa maghapong bulan mao ang pangilin sa pan nga walay patubo. Sulod sa pito ka adlaw kinahanglan nga ang kanon ninyo maong pan nga walay patubo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw. Ayaw kang mapagtrabaho bisan unsa. Matag adlaw sulod sa pito ka adlaw, maghalad kamo og halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sa ikapitong adlaw, maong adlaw sa balaang panagtigom, busa ayaw kamo pagtrabaho bisan unsa. Ang Ginoo mingon ka nausab kang Moises, sulti ang mga Israelita, inigabot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo, ug makaani na kamo sa abot niini. Dada sa pare ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot, ug iwarawara niya kini sa tubangan sa Ginoo, aron kahimutan kamo sa Ginoo. Buhaton kini sa pare sa pakasunod adlaw, tapos sa adlaw nga ikpapahulay. Gikan sa adlaw nga mo'y pagdala ninyo sa binangang uhay nga halad nga gibayaw, ang adlaw sunod sa adlaw ikpapahulay, mag-ihap kamo pito ka semana. Ang adlaw human matapos ang ikapitong semana, mao ikanapulog lima ka adlaw, og niining adlaw ihalad ninyo ang bagong halad nga kalanon ngadto sa Ginoo. Ang ikanapulog adlaw niining bulana
mao ikapitong bulan, mao nga adlaw sa pagpapa sa sala, og panahon kini nga himuon ninyo ang balaang panagtikom. Pagpuasa kamo, og paghalad kamog halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sulti ang mga Israelita, ikanapulog 5 ka adlaw nining ikapitong bulan, ang pangilin sa mga balong-balong, pahinungod sa Ginoo nga mulungtad kinig 7 ka adlaw. Sa unang adlaw himo ninyong usa ka balaang panagtikom, ug aya kong pagtrabaho bisag unsa. Sulod sa 7 ka adlaw, paghalad kamo og mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Og sa 8 adlaw, paghimo kamog balaang panagtikom, og paghalad kamog mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sanglit balaan man kini ka panagtigom, ayaw ko mapagtrabaho bisan unsa. Mao kini mga pangilin nga gitagal sa Ginoo, ug kinahanglan imantala ninyo nga maoy mga panahon sa balaang panagtikom ug sa paghalad ngadto sa Ginoo ug mga halad nga sunugon. Mga halad nga mananap, mga halad nga kalanon, mga halad nga ilimnon, ubang pa mga halad ang matagusan niini ihalad sa gitagal nga adlaw niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Paghuni kamo og pagtinguga ang piyang-piyang, ang mananoy nga alpog ang lera, patingog ang trumpeta sa bagong buwan, sa takdol sa atong solemne nga piyesta. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Kay mayo usa ka balaod sa Israel, usa ka suguan sa Dios ni Jacob, nga naghimo ni nga usa ka balaod alang kang Jose, sa iyang pagula gikan sa yuta sa Ehipto. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Nga walay laing Dios diha kaninyo, ni magsimba kamo sa bisan unsang langyaw nga Dios. Ako ang Ginoo mo ang inyong Dios, nga nag-una kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuha akin kinaadmana. Nangutana sila, ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba niya man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babaye? Diin man niya kuha kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo.
ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong buntag kaninyong tanan. Isip simbahan ato karong gihandom ang pangilin sa usa sa mga bantugan nga santos nga nanalipod sa pagtuong Kristyanismo, ingon man nagpadayag sa tinuod nga pagtuo ug pagpangalagad, si San Alfonso Maria de Ligori, usa ka obispo ug doktor sa simbahan. Sa iyang pagtuo ngadto sa Ginoo, iyang gigamit ang iyang propesyon sa pagpangalagad. You know, he received a doctorate in both canon and civil law. So dili basta-basta kini nga pagkasantos, lantip ang panghuna-huna. Duna say duha ka profesyon, usa ka abogado sa civil ug usa usab ka canon lawyer. Ug sa iyang pagtuo pagpangalagad, nakapundar siya og kongregasyon nga mao ang Redemptorist. Ang Redemptorist, siya ang nahimong founder ni ana. Ang asosasyon sa mga kaparian, ingon man mga laiko nga naningkamot sa pagpuyo sa kinabuhi ni Kristo. Siya gipasidunggan sa simbahan tungod sa iyang pagkugi og pagpakita ug maayong ehemplo, isip magtutuo sa Ginoo. Ehemplo nga angayan usab natong pagasundon. Ehemplo nga angayan usab natong paningkamutan nga atong mapuy-an sa tuang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, isip mga magtutuo sa Ginoo. Na mga igsuon sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, ato ang nasayran ang usa ka talagsaong kasinatian nga nahitabo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mibalik siya o mipauli siya sa iyang dapit o siyang lugar sa Nazareth, diin atua didto ang iyang pamilya. Ug daghan kaayo ang nakaila kaniya. Usa na niana ang iyang mga kaparintihan, ang iyang mga kahigalaan. Ug nagduda sila sa iyang gipanulti, nagduda sila sa iyang gahom ug sa iyang pagkadiyos. Gani mingon sila, diin man niya kuha kining kinaadmana. Dili ba siya man ang anak sa panday? Ug tungod sa ilahang pagduda, wala sila makadawat sa milagro sa Ginoo. Tungod sa ilang walay pagtuo, wala sila makasinati sa dakong grasya nga naa naunta silang atubangan, naa naunta kanila na ilang gisalikway sa Jesus. Doon sa kaistorya, adunay usa ka pari nga nang hinambog sa madre o sa mga madre. Mingon siya nga, Sister, dili ba miingon man sa Jesus nga ang propeta tinahod sa bisan diin nga dapit o lugar gawas siyang kaugalingong lungsod. Diba? Mao na ito nadungog sa ebanghelyo. Sa dihang gisalikway sa Jesus sa iyang mga katigilungsod, mingon siya, ang propeta tinahod sa ubang dapit o lungsod gawas siyang kaugalingon nga lugar. Mingon ang pari nga naman lagi ako, sister, nga inigulit na ako sa mua. Mga lipay man ang mga tao, andaman man gyud ko, litsunan ko. Andaman ko mga lami ang pagkaon. Daw magkumbira man sa amo ang dapit, kumuuli ko. So dili dahil tinuod ang gingon ni sulti sa atong Ginoong Hesukristo. Apan mingon ang madre, Father, sa imong pag-uli sa inyuhang dapit, gisangyaw ba nimo ang maayong balita? Gisangyaw ba nimo ang kamatuuran? Imo bang gisaksihan kung unsa ang kamatuuran? Imo bang gipadayag ang mahitungod sa tinuod nga pagtulunan sa simbahan? Imo bang gikoreksyonan ang imong mga katigulungsod sa ilang mga dili maayong mga binuhatan? Ug mao ka na ang pangutana nga nakapatak-om sa baba sa pari. Ug kini usab, naghatag usab ka natog pamalandong sa tong tag-sa-tag sa kakagalingon. Ako isip usa ka pari, ug kamo isip usa ka mga laiko, isip mga binunyagan. Diha sa tong komunidad, diha sa tong pamilya, misangyaw ba ta sa maayong balita?
Ato bang gikoreksyonan ang ato mga membro sa pamilya nga nagbuhat og dili mga maayong buhat? Or basin ato lang gitipigan, bisan na sayod ta nga sayop ang ilang binuhatan, ato pang labanan. Manay akong pangutana, nisangyaw ba ta sa maayong balita? Isip mga magtotoo sa Dios, isip mga binunyagan, nakadawat kita o nakaambit kita sa mga grasya sa Ginoo. Ilabi na gayud ang grasya sa pagkapropeta. Ato ka nang naambitan para sa itong bunyag. Apan ato ba nang gipuy-an? Nahimo ba kitang propeta diha sa itong pamilya? Nahimo ba kitang propeta diha sa atong mga kasilinganan? Nahimo ba kitang propeta diha sa itong mga opisina, diha sa tuang gitrabahuan, diha sa tuang mga negosyo? Nahimo ba kitang tigsangyaw sa maayong balita? Nakaako ba kita sa pagpahimangno sa tong isig katawo nga nagbuhat og dili maayo? Nakaako ba kita sa pagsulti og mga maayong pagtulunan sa tong mga higala nga sukwahi sa mga pagtulunan o nagbuhat sa mga sukwahi sa pagtulunan sa Dios? O baka ato las lang gikonsente kay para mahaapil ra gihapon ta sa ilahang circle, para dili ta nila kasilagan. Mga igsuon, dili ingon ni ana ang pagkapropeta. Dili ingon ni ana ang pagkamagtutuo sa Dios. Dili ingon ni ana ang adunay pagtuo sa Ginoo. Ang tao nga adunay pagtuo sa Ginoo, magsangyaw kung unsay ang maayo. Magsangyaw sa mga mensahe sa Dios. Magpahimangno sa isig katawo kung unsay angay buhaton. Mubadlong sa iyang mga kaigsuunan sa makasilinganan sa mga butang nga makapahilayo kanila ngadto sa Dios. Mao kana ang nahitabo sa makatigulungsod ni Kristo. Kay si Kristo nagsangyaw man sa kamatuoran. Si Kristo nagsangyaw man kung unsa gayud ang tinuod. Apan sila wala motuo kang Kristo. Ngano man, tungod kay nakailaman sila kaniya. Dili ba? Anak man na siya og panday. Ilang gibox, ilang gi-judge si Jesus. Ug dinhi atong makita nga ang milagro gikan sa Dios, nagagikan sa atong pagtuo ngadto kaniya. Atong masinati ang mga milagro sa Ginoo kung adunay kitay hugot ug lalom nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay kung ang ato ang pagtuo sa Dios, taphaw lamang 50-50, then maglisod kitag ila sa mga milagro nga gibuhat sa Ginoo diha sa tagsa ka kinabuhi matag adlaw. Maglisod kitag ila sa mga maayong butang nga gibuhat sa Dios diha sa tagsa kinabuhi matag adlaw. Ato bang naila? Ato bang giila? Ato bang gipasalamatan ang grasya sa kinabuhi nga atong nadawat karong buntaga? Nakapasalamat ba kita sa Ginoo? O ato bang gi-recognize nga sa atong pagmata nining matahom nga kabuntagon, sa atong pagbangon nining matahom nga kabuntagon, nakaingon ba ta, it's a miracle nga gihatag sa Ginoo kanako, nga nakamata pa ko karong adlaw, nabuhi po ko karong adlaw. You know what? Dili tanan nga karon nakamata. Dili tanan nga karon mibangon sa ilang higdaanan. Usa kini ka milagro nga gihatag sa Dios kanato. Apan kung kulang kita sa pagtuo sa Ginoo, dili nato kini ma-recognize dayon. Dili nato kini maila dayon. Kung kulang kita pagtuo sa Ginoo, dili kita makapasalamat sa Ginoo niini mga butanga. Mga igsuon sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, kita gidapit o giawhag sa pagpamalandong. Ang ebanghelyo naghatag kanato og dakong pagtulunan may tungod sa atong pagtuo. Usahay sama sa mga tao sa Nazareth, kita usab mahimong maduha-duhaon sa mga butang nga atong makit-an ug nasinati. Ang atong pagtuo mahimong maapektuhan sa ato ang mga panglantaw o prinsipyo sa atong kinabuhi.
Ingon man sa atong mga kasinatian, apan ang pagtuo nagkinahanglan og kaisog o pagkamatinud-anon bisan pa man sa mga pagsulay o mga pagduda diha sa tuang tagsatag sa kinabuhi. Atong kuhaan og panig-ingnan si San Alfonso Maria de Liguri. Si San Alfonso usa ka tawo nga puno sa pagtuo ug pag-alagad, nga nagpadayag kanato unsaon pag-atubang sa mga pagsulay sa kinabuhi. Bisan pa sa makalisdanan o mga pagsulay nga iyang nagian, nagpadayon siya sa pag-alagad sa Ginoo o sa pagtabang sa mga tawo. Nagpadayon siya sa iyang dako, hugot ug lig-on nga pagtuo ngadto sa Dios. Ang iyang mga panigingnan, ang iyang mga pagtulunan, naghatag og inspirasyon sa mga magtutuo ni Kristo. Siya nagtudlo kanato nga ang pag-ampo ug ang pagtuo sa Ginoo mao ang labing mahinungdanon nga mga butang sa atong kinabuhi. Sa panahon na kita nagmaduha-duhaon sama sa mga tao sa Nazareth, kinahanglan natong magpabilin nga lig-on sa atong pagtuo. Ang pagtuo usa-usab ka desisyon nga atong buhaton sa matag adlaw natong pagkinabuhi. Maunang sa atong pag-ampo ug pagpangalagad, atong pangayo ng tabang ni San Alfonso Maria de Liguri, aron kita mahimong mas lig-on diha sa atong pagtuo. Mag-ampo kita nga sa tanang panahon, bisan pa sa mga pagduda o mga pagsulay nga atong masinati, kita magpabilin nga nagtuo sa gahom sa Ginoo o sa iyang mga milagro sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga diha sa ato ang pagtuo o pag-ampo, kita makakita sa mga milagro nga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Diha sa atong pagtuo, atong maila ang kamaayo nga gihimo sa Dios kanato. Magpadayon kita sa pagtuo sama sa pagtuo ni San Alfonso Maria de Liguri, ug mag-alagad kita uban ang kasing-kasing nga puno sa gugma ug paglaom. Ato kining pangayoon nga grasya sa Ginoo nga diha sa tuang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, ang atong pagtuo ngadto kaniya kanunayng lig-on, kanunayng timos, matinud-anon, genuine, aron sa ingon ato gayong masinati, atong makita ug atong maila ang mga maayong butang nga gihimo sa Dios kanato, ang mga milagro nga gipatagamtam kanato. Amen. Palihog manindog. Gisalikway si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan. Diha sa pagtuo gidawat nato siya nga atong Ginoo ug manunubos. Mag-ampo kita diha sa pag-ingon, Jesus, patalinghugi kami. Jesus, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, madasigong magmantala sa pulong sa Dios, ug puy-an nila kiniuban sa ang hugot nga pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, patalinghugi kami. Nga maligon kita aron uban ang kasibot ug sa walay kahadlok, igsangyaw nato ang mensahe sa Ebanghelyo diya sa atong panimalay ug kasilinganan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, patalinghugi kami. Nga mga misyonero, mapapailubon ug dili kawadag kadasig sa ilang pagsabot sa mensahe sa Dios ngadto sa dili mabiabihong mga dapit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, patalinghugi kami. Nga mga ginikanan sa baldadong mga anak, sila nga nagatiman sa mga idaran, mga tanang nga nag-antos sa panimalay o sa mga tambalanan, sa hilom, magkasaksi sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, patalinghugi kami. Ngayon mo tang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo, kasi Venerable Chupilo kamamot mabayaw ng ato sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, patalinghugi kami. Nga ang Dios, mahupay kanila nga nagsubo
na nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma, magampo kita sa Ginoo. Jesus, patalinghugi kami. Langit nung Amahan, masaligon kaming nagsangpit kanimo aron imong dunggon ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, inita ang among kasing-kasing sa kalayong langitnon sa Espiritu Santo, nga mitugot kang San Alfonso Maria sa pagsaulog nining Eucharistia ug pinaagi nining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa ka santos nga gasa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Alfonso Maria de Ligori. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, Dawat kini ninyo nga tanan ug kana. Kikinimaw ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kinimaw ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Uban kang San Alfonso Maria de Ligori. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga nha kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, Ang kalinaw ibilin ko kaninyo,
Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta karon ang timhaan sa atong panag-inig suunay. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Mag-ampo kita. O Dios, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria nga usa ka makanunayong tigpanghatag og tigsangyaw nining balaang Eucharistia. Itugod na kaming imong katawhan, mukalawat niini sa kanunay og sa ingon maghiusa pagdahig kanimo sa walay hunong. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ng Dios, daigon ang iyang santos nga ngalan. Daigon sa Hesus Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigon ang ngalan ni Jesus. Daigon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo.
Daigon sa Jesus diya sa Santos Uyamot nga sakramento sa altar. Daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang mahimayaon nga pagsakas sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria, Berhen og Inahan. Daigon ang iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos.